Abi na kung sa gihangad. Hatsir dito. Huwag klaro ni mo eh. Uy, klaro ba ay? Naidaghang lubi oh. Mao lagi. Lubi bita tong gipupuan. Nagunsam dito dire. Mungo ano ta? Tara. Waman na bunga dira to ra oh. Kalayog sa gani oy. Ikaw kakuha ni. Pagdali po diya eh. Muram kag baki nga. Ipili. Saan mo ko ni pagkatkat nga? Wa man ni hakak. May hakak. Hakak eh. Pagkasayon rana. Hakaki. Wa man tay gani dason da unsa na ko paghakak dire? Wala ka na interog bombero. Gamita po na imong ipon dira mo yung igabas ana. Ano naghaglangas? Ito na lang ko aron makakuha tag lubi. Sige. Nah, agta tagiyan ni ra. Uy. Ah, nabuang man siguro ka. Dali ba? Gunsa man sila dira. Hoy! No. Wata. Asam to sila bay. Hoy! Hoy. Pamalik taon mo dire. Malik mo oy. Dali mo Hoy, dire. pamalik mo dire oy. Ang nagan mo mo. Aw. Abi na mo korpyo. Sabi to ano mo pre? Korpyo naman ako. Ano na nagan mo? Dali mo dire oy. Mudool mo dire. Kinami toyo. Ini ang pre. Niyan himi din ni kay. Manukot lagi ang tamis imong utang. Utang? Isa pre. Bade ko yung utang ni mo pre. Sama ko ng utang sa imo ha. Uy, lang di upas siya. Barya na to. Mao gid dong. Pwede na to pre. Maray gidangat ron ani pre. Wala ko kay nomdom. Bisag piso pre, wag ko kay nomdom nga nang utang ko sa imo ha. Kano samday ko nang utang pre. Ana pre. Wag kay nomdom. Nah. Kato ding nahubog ka pre, katong hubog kay kadto sa akong tindahan. Aw oyo. Ang hubog kayo ka. Katong nahubog ko. May kay nomdom ako. Pero pre, gibayran naman to nako. Gibayran naman noon. Nanukot magani ko kay wa nimo bayre. Kaysa. Kano sa mo ko nimo bayran? Kano sa gibayran? Katong hubog pud ka. Katong hubog pud ka. So it's time to shout out now. So shout out guys sa shoutouts kang El Tiger nga na nagtrabaho sa American Cruise Ship. Shout out kang John Car Bustamante Mix, Junior Alipio Carlos nga na sa Qatar. Yes. Og shout out kang Kenneth Camco. Kenneth Camco. Shout out kang Generisa Enriquez from Danao. Og shout out guys sa the CFFI Dalagit Base Command. Og shout out kang Marco Viajero. Shout out kang Rian Masangki. Shout out kang Kat De Leon. Shout out kang Shane Olivar. Shout out kang John Jimenez. Shout out kang Ruben Salvador. Shout out kang Eric Tayong. Shout out kang Melodina Idanyo Villa Carlos. Og sa Idanyo family sa Manyo. Og shout out kang Biyahin Jipoy. So mara to tanan guys. So don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell below. So bye bye. Bye, good night. Good night.